ta guys. Ako si Ilitinoted pa chairman kung Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon guys akong ipakita nyo kung natay binangan kung lagi lang pagkatanom. Pwede ka to double cropping ng palya guys. Kaya kining palya abot siyang edad. Pinakataas na may kayong 7 ka bulan ani unang 7 ana. Wa na magini siya. Samantala ang binangay continue man yang pamunga ani. Ato lang pong ikuan guys na di kaya to padakanagsahan nya to i-maintain nga wala siya mga kuan guys kana mga laylay nga kuan laylay nga kining dahon pa di kayo musabot pa na mga palya guys oh. Kining palya ha. Kuan ka punuan guys mga 300 ri ka punuan papin ako mubom punig bisag makabom lang nig butang tag bisag mga 1 bisag ikabot siya sa tinunga bisag 120 kilos. Din ta malugi no kay double cropping ra man siya sa binangay. Kaya kining palya guys kakapa ni kaduha pa ni harbisan bi katulo ni rong ug mateng harvest ni ugma. Ipakailang bunga niya. Wala ko ni bungbungi guys, kay bungbungan ko ni. Ang hitabo ani maglusot sa mga binangay ni tuba namo kay karon kasi pakita na ko niyo ang kining magkateng mo binangay yes, no kining binangaya ron. Mga kuan ni kabulig walo. Sa ato pa kung natay income sa binangay, apatay income sa palya. Dili tayo ngon nga kantong magtaliso, dili pa ngon nga mahayahay ta kay di magita kay insik kung unsay pagbuot sa Ginoo sa kinabuhi. Sa karon magkateng pakita niyo mga bulig ron magkateng namo guys, kay dagko bisag bulig kay di ka ingon nga kanang magbuylo pang abono sa binangay kay ang mga kamot sa binangay ani guys niso nagidi sa mga palya sa ato pang mag-abono tas palya di na ta kinahanglan pag abono pa sa binangay usara to ang palya sa ato pa makakaon ang abono sa ato ang binangay makasong abono hasta po ang palya ang mga bunga sa palya kasi po siya nga daot kayo di po ko ingon nga di kita ka-inspect po nga buylo katong palya kay double cropping man siya pero wa katong balansyon sa gasto lang diyan sa palya makabawi gid ta sa ato pang binangay pakapin na lang pero sa karong panahon na guys, ang kilo sa binangay 46 sa mga na ay bayrong mahal 46 pero hugot ang iskuhe. Ako 43 luwag-luwag ang iskuhe, pili ra ta ani. Nga na may bulig ron gabo siya kini isa ka bulig ang pakita nyo guys. Kining kita ko una murag mahalin bulig mga 700 hala isa lang ka bulig. Oh, karon guys, magkating na sugot sa mong binangay kasi kini guys, manay kibay dagko-dagko akong bulig, manay ka bulig ani guys, mo tulo. Kinang kita kuha nga bulig guys. Di ko mo sipyat, mahaling ginig mga di ko rin maubos sa mga 700 isa ka bulig lang. Sa ito pa 8 ka bulig nung makating na goron. Sa ito pang income to sa binangay, plus may income pa ta sa palya. Murag madubol income mga tong yuta guys na sayang po kayo kung ato lang pasagdaan ang tunga lapad man. Ganun ako area ron guys, gitamnan tong 8 metros akong gitamnan o binangay ang tabla tibale. So lagi ang distansya sa binangay na 8 metros. Ato ning kaakol katingan, selektor mo kami diyan, pali mga hapla. Kita terang kanin guys, kita terang ang masilip yung kanin. Kini wala siya abono guys. Kaon rin sa abono sa palya. Wala sa kanip pasungli po dahil saha kay para makabulo-bulo po yung bunga. Wala kita mo guys oh. Muna itong akong binangay guys nga kung inyo nga kurang di organic na. Kuani ka buksipi guys 1 2 3 4 5 6, 7, o 7 ka sipi, nga kini kada sipi ani estimate ko kuno mo tapsing ni mga tag 2 kilos. Ito pa mo timbang ni sa 14 sa tag 46, murag kamulay balanse na guys, so pila itong mahalin. Ang mura sa kuan nga ang area nito kung natay binangayan, kung ato lang pug layo na magkan distansya ning binangay guys, ugol-ugol ni 3 metros ni. Napingitaman na ko ato, ato rami area makita vlog ko na mo to sunod, makita mo ninyo. 8 metros to guys, gitamnan na po og binangay ang tunga sa ato pa. Ang palya 8 metros ang distansya, ang tabla. Sa ato pang binangay 8 metros pod. Sa ato dili magkaya makaam gyapon kinaano pa sa gyapon binangay guys. Inyo yung ana mo hinlo among kato mga dahon nga mulaya nya dinyo pasahan buylo. Kaya ato kuning padaghan nagsahaan binangay, upay klarong bunga gagmay kag bunga nya. Paghanta to og punuan, pero gamay gagmay og bunga kansi hapon. Ayan tinagsa atong pasunod ani. Og maor na ang salamat. Kaya nga guys, among kuhan guys, natuba nga binangay guys no. Ito ra ka bulig guys, galanganin yung isa. Nagtapusong sila po padala sa buyer. Ini guys, mahalin-halin naman ginig nga. Isang mahalin mo din mga happy tres. Nga, sa among kating na sa binangay guys. Isa ka bulan, duha kasi mana. Tatami kasi mana din. Mana para makabukod-bukod po. Katong may aging kating mo guys, kating mo itong 8. Kapag natay binangay, napotay palya. Katong imong ng binangay nga, nung tinalo nga itong dahon, di ikasagdaan nga laghang laya mulaylay kay musabon po sa mga tuwain. Yang abono, ang abono sa palya guys, isa kasi mana ka isa. Pero kining binangay, wala ko nag-abono ani. Nag-spray lang ko katong pulyar na kong organic yapon, tong with guso na ko guys. Kita mo to sa among vlog.
Umaray pagkita guys sa katong area na to nga kung pwede na pala to paliyahon. Pag binangay lang guys, pwede ito paliyahon na. Pero kung lagyo nga pagkatanong binangay, 3 metros pinakadool or 6 o 8 metros ang tabla, makatunga tag palya. Pero kanamang tanom guys, nga tag 1 metros nagtunga, tag 2 metros, di kita mo palya na guys, kipot di ka ng pagalang subas, binangay, di pa rin nagkuha nga. Ma-vlog mo na mo sa kamera, makuha sa camera guys, pagkita mo kami lagyo sa tunuan guys. Ang uban guys, mga tagtulo na katin, kitong mansita, mapunaan na po na ko. Malagyo kami ginangay guys, makadouble cropping, kami palya. Kung moro kuhaan nyo sa kirya nga kung malagyo na po ng binangay, atong giapas nga makadouble cropping, kaya ang binangay ko tinura guys, income man sali kay gasto, pero ang atong tuba sa kabulan, kaduhara, di parehas palya guys, nga maharbis sa palya, sa isa kasi depende sa kuhaan guys, depende sa buyer no, kay kung tagtag among palusot sa palagay sa isa kasi mana harvest kami katulo, pero kung buyer lang ka ng biyahidor among ipasag biyahidor sa isa kasi mana harvest mi kaduha, pero kung kami mismo mo tagtag guys, kung maob ko mo tagtag kanaboy motor among masakyan namo among motor ma harvest kami katulo sa ato pa sa baliya mo harvest ka og ato ang itagtag, harvest ka og kaunom to sa binangay ka isara. Pero ang ato mo punyang paliya lagi siya murag kuano kinutuba maabot sa unom ka bulan o pito. Isa pa usahan itong abono, mamatay na kita siya, kaya alter siya kita, di para sa binangay, maabot ng binangay sa tulo or upat katuig. Kung ato alawang minti no, katong na mga sakit nga binangay, ako po tape ninyo sa binangay. Kung naisakit nga binangay, dili mo kuha ito mga naisakit nga, mukuha na po mo sa lain. Kung mukuha mo ito na mga sakit, puro sa naisakit, ito yung kuha, parang katong inyong mga amit nga mga sundang barok unsa, inyo itong ma-disinfect kung kining formalin, para di na po magtabok-tabok ra ang sakit. Nga importante guys sa binangay, ako lang kita sa vlog nga kung ma-action naging sakit guys, mo abono kita asin guys, dili sa lubira ang asin sa ang gamit sa asin sa binangay. Pwede ka katong i-spray ko ano binangay, atong i-spray asin isa ka napsak, atong timplag 1 kilog tunga ang kada napsak para nga makontrol ang sagbot. Ikaduha pod pang disinfect na pod sa katong mga bakterya sa binangay. Og mora, salamat.